Straight to the point. Birada sa pagtuo. Sige. Ah, si Kwan si Gapo, no? Oo, sige. Imong tema, imong pamatud-an niya ang tanang pare sa Roman Catholic Church nangalagad sa demonyo sumala sa mabasa sa Biblia. Subala sa Biblia. Mabasa sa Biblia imong gingon ay gingon sumala sa Biblia. Mabasa. Ayaw kayo usba imong tema kay basig yabo ka nimo mao lagi na subusubon ba. Itik dia, unsa na kung Ang itik dia. text nimo klaro kay ha imong pamatud-an nga ang tanang pare sa Roman Catholic Church nangalagad kay RCC maning niya. Mo lagi RCC sumala sa Biblia. Sumala Sa dia. sa Biblia, okay? Sumala sa Biblia. Okay. Sige, okay ka na. Sige, pabarog na gatong paminawan ng imong pabarog. Ya, pila may naay mo dito dia. Wala na mo dito na ini. Wala. Duty man ko nya, ingon makag manawag ko, di nawag ko. Sige. Sige kay kuan dia video. Wala po ko'y video dire, tawag-tawag lang. Tawag lang. Gilay ba nimo? Wa man ni live kana mo ko sa duty, mo ko sa radio. Gilay na aron ay maminaw. Gi-record na ako ni kay aron inig pahumana ni i-replay na ko ni ako ni po sa YouTube. Ang tingog ra. live. Dili ni live. Tawag ra ni ang record ani akong isave ra na ko ni record ani. Something. Nangutan ako nimo. Ano sa ka mag-live? Ay, unsa man ni magdebate ka nako nangutan ka ano sa mag-live. Unsa man tinuod topic nimo ani? Imong pamatud ani Roman Katoliko nga mo gitok kining mga pares Katoliko iyag demonyo nga lagad o mag-live ko. Unsa may tinuod mo ning show? Kung gusto mag-live ka aron mabati sa kadaghanan nga maminaw. No, sa pag-live na to ani ron nga nanawag man kag cellphone nya Na pangutana, ikaw nga nawag ron ang pangutana, ano sa ata mag-live? ako lagi ning kasabot baga kining atong tawag ako ning gi-record. Ang record ani ma-play man ni ko man ning gamag video slide. Mo nang gipaabot ka nga pabarog na kay maminaw na ko. Sa taon ni tawhana. O sa na paborog, wala sabot o pila ka minutos. Depende nimo ka sa kataman. Wala ni oras din Ay ikaw may nanghagit, batug-tugam di kagagit mo di kay Lord. Gitawagan na ka. Unsa man debate wala din formal istorya day. Ay kay ingon man kang manawag ko di tawag. Na pag maabot ang kitagaan ti kag dyan sa nga dipindig pila ka oras nang imo. Kay moingon ra ko nimo bisa ka minuto ra ka, wa jud kay mahimo. Kay wala pa tay mo dira. Ayo tag na. Nganong pagmon man ako. Tag na nimo ha. Asa mo daw Sige, sige. Sige na. Minaw ka. Giminar ko ka paabot. Sige. Siya mo. Akong pamatud-an nga ang tanan pare sarsisi nangalagas demonyo sumala sa Biblia. Unsa akong katungdanan mao ang pagpamatuod. Asa na ako gibase na ako ang pagpamatuod sumala sa Biblia. Nang pangutana asa mabasa sa Biblia? Ni ating mabasa sa 2 Kronikas 11 versikulo 15. Ako kining basahon. Naka Biblia Sa to, 2 Kronikas kapitulo 11 versikulo versikulo 15. 15. Okay. Onya, nana ka diha. Wala ko'y Biblia da, pero sige na lang. Kay ako may Ba ka na makidebate o man di Biblia? naging natikag duty ko ron. Sige lang, kaya to ning ako na tang i-cross examine na nang imong gipanggamit ron. Batay tag muna nimo ha. Sige na. Sus, naghanag yaw-yaw ni mo. Ay sige ya diha kay nagpamatuod ko. Diretso na kay mubo ra kay kuguras ron. Mubo ra kay tagkuan. Sige na. Sa na lang Ay katawag kay hog ni bugal-bugal. Diretso na. bugal no. Imo na pagganon. Diretso na kay maminaw na ko. Sa tawag mo na nimo ha. Ay sa kasugod, high blood naman kang upay pagsugod na to. Ikaw nag-helper diha, ako mataw. Siyawan mo. 2 Kronikas
11:15. Niya ay Biblia sa akong kamot. Wala ba kayo dahil Biblia dron? Ya, kumasahon. Nagtudlo si Roboam og laing mga pari aron mag-alagad sa mga halaran didto sa kabungturan og sa mga demonyo og sa mga Diyos na iyang hinimo. Niya ay pari dinhi nga nangalagad og demonyo. Niya nakasuwat sa balang Nalagad. sa sulatan. Asa mabasa? O, 2 Kronikas 11 demonyo. versikulo 13. Pare. Na karon kining mga paria nga nangalagad demonyo mao ning mga paria nga niya nagyatak-yatak sa kanasuran. Mhm. Ya, hinumdumin akong isulti ha. Oho pa ka. Asa Sige, ba? sige, padayon. Niya din sa 2 Kronikas 13:9 nagkanayon. Hingilan ninyo ang mga tari sa Ginoo, ang mga kaliwat ni Aaron ug ang mga Levita. Mhm. Og nagpili kamog mga pari sa mas gibuhat sa ubang kanasuran. Bisan kinsa nga nagdalag 3 baka ug 7 ka bukturong kaniro ug nagtanyag sayang kagalingon nga buot magpari. Gihimo ninyong pari sa inyong Dios nga mini. Mhm. Na karon ni amay pari dinhi karon nga nias ubang kanasuran. Mhm. Naay pari diya sa Sambuanga, Mhm. naay pari diya sa Dipulog, Mhm. naay pari diya sa Cebu, Mhm. naay pari sa Bohol. Mhm. Nga ang labang pari raba niya na Roma nagpuyo. Mhm. Busa kining mga paria ang ilang gilagaran. Demonyo sumala sa ato ng gibasa. Mhm. Unya ang pari hinon sa Ginoo, ila hinong gisalikway. Mhm. Unsa man ning pari nga ayas Ginoo, naa sa kaliwat ni Aaron ug naa sa kaliwat ni Levita sumala nining tekstuha sa 2 Kronikas 13 versikulo 9. Kinsay naghimo ani nga pariya? Si Jeroboam. Muna kana inyong pari gapu munang laray sa pari ni Jeroboam. Biro buwang. Kay klaro kaayo nga kaning pari ninyo di hinimo magtao. Unya si Jeroboam tao man nga nagbuhat og kadautan. Busa kanang pari nga hinimog tao dautan kana nga mga buhat. Ya sa mga basa. Niya sa 1 Hari 13:33 na kanayon. Apan si Jeroboam wala muhulong siyang dautang buhat kundili nagtudlo na usab siyang mga pari gikan sa katawhan alang sa mahalaran didto sa kabungturan ang bisan kinsa nga buot mahimong pari iyang giordinahan sa pagkapari. Klaro man gina gapo Mhm. nga inyo ang pari hinimo ginagtao. Mhm. Unya kay bawa naman ko ano yung pangutana nga ipalusot mga nimo nga Brad kanang testuha nga imong gigamit Brad naa na bay mga paring katoliko nya nang tekstuha o mo na yung pangutana ang pangandam man na ginagapo. Murag si Padre Darwin. Unya Ni nagtubag. Baigon na po ka Brad nalagi si Pablo bad pare lagi Di pangandaman na pagtubag. kandaman na nagapo. Okay. Muna. Unya ayaw sa wa pa gani. Unya naman lagi si Kristo lagi Brad nga pare. Pangandaman na pagtubag. Brad kapo pingandaman na sabot na ka. Mhm. Unya karon klaro manginiga po. Sumala ning tekstuha. Mhm. Dili na gid di malubag. Mhm. Nga kanang pare ninyo hinimo maginagtao. Mhm. Unya kining pare namo gapo dili ni hinimog tao. Mhm. Dios jud hinimo gini sa Dios. Kining pare ninyo. Among pare. Oh, Gusto ka masayon? kinusa man hitabo ni sa budis na pare. Okay, akong basahon ang pare nako nga dili tao hinimo. Kundi Dios jud mao'y naghimo. Mhm. Kinsa man ning pare nako gapo. Mhm. Niya din his Hebrehanon Mhm. kapitulo 7:24 nagkanayon. Mhm. Gusto pangulong pare. Oh,
Amo lagi. Atong basaon ng kanayon, apan buhi si Jesus hangtod sa kanturan. Ug ang iyang buhat sa pagkapari wala itugyan sa lain. Aha. Klaro gapo. Ang akong pari gapo dili upaw. Sama sa iyong pari ron. Objection sa ko ha. Walan. Gisgo, wala ang tima nimo magisgot nga ang pare pamatudan nimo nga lagas demonyo. Wala ta magisgot ang tima pamatudan nimo pare upaw. Okay, ay visible ang tima ay tipas. Gapo, ako lang ang gisulti kay Nagyayo lang pagkapini. Bukod magini. Wala ba tima Tinuod ba po ni? Muna nga, ni Adin hinakasuan sa sulatan. wala ta magisgot na ng pare upaw. Okay, padayon. Noon na po na yung pari po. Ay nagigisgot kay daghan na pagpastor pong upaw. Isot pa ning uban. Sige na lang. Umasahon. Padayon. Ayaw diya, pagsamok-samok kay. May tirap naman ka ako makay oras. Sige na padayon. Apan buhi si Jesus hangtod sa kanturan. Ug ang iyang buhat sa pagkapari, wala itugyan sa lain. Ayaw pag-hebad-halblad diya. Klaro. Klaro nga, ang akong pari, gapo, dili ni, hinimog tao. Oh, hinimo ni sa Dios. Sige na. Ayaw sa kanya pa, akong basahon. Lagi ay Oh. Iatras sa versikulo 7, 15 iatras 21, 15 naghimo ani. Apan na imong pare, si Jesus pinagi sa usa ka punumpa. Sa pag-ingon sa Dios kaniya. Nanumpa ang Ginoo, dili mausab sa iyang hunahuna, pari ka hangtod sa kahangturan. Kinsay naghimo ani? Ang Dios. No. Oh, Dayon. napawag to. Ayaw pa nga. Lagi balong kay naputol lang to tawag padayon. Sige, padayon ko. Pagkaw na ko pagbasa ha, kay basig di mabati sa ibang tao. Ilan na nga. So ay natuguturan na bati na, sige na. Okay. Hebrehanon 7, versikulo 21, 15 naghimo nining akong pari niya. Apan nahimong pari si Jesus pinagi sa usa ka panumpa sa pag-ingon sa Dios kaniya. Nanumpa ang Ginoo ug dili mag-usab sa iyang huna-huna pari ka hangtod sa kahangturan. Ni asa mabasa? Hebrehanon 7, versikulo 21. Busang akong pari dili hinimo tao kundi hinimo sa Dios. Ang usa ka pari nako hinimo sa Dios nga mos Kristo. Asa mabasa nga usa ka pari? Niya Hebrehanon 10 bersikulo 21 nagkanayon. Doon na kita'y usa ka gamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Doon na kita'y usa kagamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Ang akong pari gamahanan gako. Klaro mangina ang inyong pari diha. Wa ginigahom. Hinimo pagid og tao. Busa ni adinhi nakasuwat sa kasulatan nga dili malubag bisan unsaon og lubag di mo karon. Kay klaro magyud sa 2 Korikas kapitulo 13:9. Giingnan ninyo ang mga pari sa Ginoo, ang mga kaliwat ni Aaron ug ang mga Levita. Ug nagpili kabog ubang mga pari sa kanasuran ug bisag kinsa nga nagdalag tuyong baka ug 7 kabog turong kaniro ug nagtanyag sayang kaugalingon nga buot magpari. Gihimo ninyong pari sa inyong Dios nga mini. Tiya mo na. Na ay daghan karong mga pari kay gusto lagi magpari. Tanawa nahimo. Kinsa naghimo? Dios ba? Dili gapo. Tao ra in tao naghimo ana. Ang inyong mga pari gapo. Busa klaro kayo nga kana inyong pari nga hinimo og tao nagad og demonyo. Ya. Mo na gisulti sa kasulatan gapo sa Roma kapitulo 24 ang tanang naisulat sa kasulatan gisulat anong pagtudlo kanato. Busa gapo gitudloan kas kasulatan. Nga ang pari nga hinimog tao munang maparia nga nangalagad sa demonyo. Busa ang tima na pamatud-an base sa Biblia. Sulatan. Ora to. Naputaman o mayong dapit sa kautuhon. Bueno, salamat kayo mga igala sa pahayag ni Jimmy Ranisis usa ka membro sa COP Seventh-day Adventist Church sa iyang timang gipabarog pamatud-an niya Putan na.
pare sa Roman Catholic Church nangalagad sa demonyo sumala sa Biblia. Unang pangutana, ready na bagas pagpanubag? Kanihara kong ready na. Okay, salamat. Unang pangutana, gigamit mo ang ikaduhang Kronikas Kapitulo 11 versikulo 15. Naabay mabasa din ha nga nagingon kanang pare sa RCC nangalagad sa demonyo. Naawa. Salamat kay sa pangutana nga yano kay pangutana unya ang tubag pud ani yano pud nga tubag. Ang tubag nako sa imong pangutana nga naabay mabasa nga pare nga RCC nining teksto ha. Nay pulong pare dinhi gapo akong basahon. 2 Kronikas Kapitulo 11 versikulo 15 nagkanayon. Si Roboam nagtudlo og laing pari. Aron pagpangalagad kanaran didto sa kabungturan ug sa demonyo. Busa gapo ni ay babasa gapo nga pari. Okay. Nga nangalagad sa demonyo. Inawsa? Busa, ni adin nakasuwat ka po nga pari nga nangalagad sa demonyo. Busa ang imong pangutana nga tubag. Okay. Usbon na kong pangutana ha. Aron magkasabot kag tarong. Osbon pa na kong tubag. Categorical question must be answered categorically. Nangutana kog naay mabasa ragwa. Sa 2 Kronikas Kapitulo 11 versikulo 15 imong gigamit. Naabay imong mabasa nga ang tanang pari sa RCC nangalagad demonyo diha. Mabasa nimo di. Okay, salamat kay sa maong pangutana. Imo mangibalik ang imong pangutana, ang ako pong tubag, ako pong balikon. Okay. Akong basahon dinhi sa 2 Kronikas Kapitulo Di tabagalan jud tayo. Mabasa diha dili. Ayaw sa diya og kanang interrupt kay nagbasa ko. Nya nagkanayon. Nagtudlo si Roboam og laing mga pari aron mag-alagad sa mahalaran didto sa kabungturan ug sa mga demonyo ug sa mga Dios nga baka nga iyang hinimo busa gapo ni ay mabasa nga pari nga nangalagas demonyo. Okay. Ay nangalagas sa demonyo dili kay demonyo pag-iglaran kundi naghimo pagid siya og Dios. Unya klaro gapo kanang inyong paminaw siya. gapo Paminaw siya. naghimo pagid og Dios. Paminaw siya. Ang imong gibasa 2 Kronikas 11:15 nga naghimo og bagong pari. Laing pari. Laing pari. Lain. Wala ko nangutana nimo og nahimo bag laing pari. Simple Ano ba, tana pari? ba? Paminaw sa isa Oh. sa tao kay wal lugar sa langit ning mananapaw. Di. Kung pangutana simple kayo. Imo bang mabasa din na karon sumala sa imong timang gipabarog ang tanang pari sa Roman Catholic Church nangalagad sa demonyo? Mabasa nimo diha o wa kay mabasa? Salamat kayo sa imong pangutana nga imong gibalik-balik sa ako pong tubag balik-balik. Categorical question, mabasa nimo o wa kay mabasa? Nagtudlo si Rebuam og laing mga pare. Kanang inyong pare na ina. Wala pangutana nimo nagtudlo og laing pare. Ang pangutana Klaro. sa imo manggong tima giingon, pamatud-an nimo nga ang Roman Catholic Church sa mga pare nangalagad sa demonyo sumalas Biblia. Oh. Kana nimong gigamit dos Pangutana. Na, ang inyong pangutana mabasa ba na may mabasang pare oh. Klaro. Mabasang pare ang pangutana sa demonyo. Naawa na. Masakta ba? Ay mo kayo sa isa tao. Kaya mo magkasinabtanay ta. Ikaw ay nagsapasapaw din. Nagtubag ko sa iyong pangutana. Oh. Ikaw ang igo nga wa kay luna dito sa langit. Okay, uyon kang may mabasa tanang pare sa RCC diha. Ako ganing gitima na. Uyon Na ang may mabasa mabasa. laing pare nya. Klaro ka na ang inyong pare laing gina. Ay na may mabasa da sa 2 Kronikas Kapitulo Okay, customer. Paminaw sa nagtubag pa ko. 2 Kronikas Kapitulo 13 versikulo 11 taon nibi nagkanayon nga ang mga pare is Ginoo inyong gihinlan unya naghimo hinamog mga pare sa mga kanasuran nga nangalagas demonyo. Usa kanang inyong mga pare bitaw sa ubang kanasuran. Wa ba gani malaray wa gani malaray na uron. So gani malaray Ang bilisan ni ana. Ang uyon kang wa na jud kay mabasa ang pare sa RCC daron imo lang ay mabasa ni Ilisa na tong pangutana. Sige, Isod nang naa. Lain pong out ilisan pa natong tubag. Okay. Imong gilitok ganina di palang dugay nga kamo di ay naipare tinuod to? Oh, si Kristo among pare. Okay.
unsang bersikulo hag kapitulo nato mabasa nga si Kristo ni angkon ako pare sa Seventh Adventist Church. Kung makabasa ka na magsabadista ko, kay hindi ka kabasa pili kas debate. Ano mo kuya po ikaw pangutana ka po? Ano tawa kay mahulog nagbugal-bugal. Karon, akong tubago na imong pangutana. Dili Oh, ang tema mo ni ha. Ang tema mo ni akong pamatud-an nga ang tanang pari sa RCC patugat-tugat nalakas demonyo. Wa ko mapamatuod nga mabasa nga si Kristo nag-angkon nga siya ang pari sa 7 Adventist. gamit. Ayaw ko dinay kay mo nang gigamit. Ko gamit ka gamit, hindi ka kabalo mo. Sabot. Ikaw di ka maumusabot niya kana ang tema di ko. Sunod ni Ano ako si Kristo pare sa inyo nga. Isa, tuga-tuga man ikaw kanang Tugat-tugat ibatin di ka kamao. ikaw ba di ka mao. Abi nimo, wa ko mapamatuod. Ay, Nga si sige, Kristo kayo. mao ang pari sa 7 Adventist. Wa ko mapamatuod ana. Okay. Ano? Adalang gan high blood naman kana tong Elisa di pamuti na. Po na tong timaha og muna nga Ilagay mo na yung style. adlaw Mulikoy, magkapit mulikoy, mulikoy. Dilati ka function kay mulikoy. ayaw sa Oy, ito na kay mulikoy magana god. Murag ayaw sa diyaw interrupt dia kay nagtubag pa ko. Di wala mauna imong tubag. Ariya. Oh. Lisa na kung pangutana kay murag dilikoy ka. Sunod nga topic akong pamatud-an nga si Kristo Layo mao layo na kinastima. Layo na kinastima. ano nga kinahanglan makana Tubago na ako na. Kay di ka patuga-tuga gamit nang naa. karon Ako Elisa ni pangutana kay high blood man kanang pangutana hagod. Ikaduhang Kronikas kapitulo 13 bersikulo 9 imong gigamit. kana matisto ako nga bitaw Nasa isang sapaw. Ikaduhang Kronikas kapitulo 13 bersikulo 9 naabot jud kay mabasa diha nga kanang pare sa RCC nga lagas demonyo naagwa. salamat kay sa pangutana. Akong basahon Ngayo naa wala. 2 Kronikas 13:9 nagkanayon. Gihingin na ninyo ang mga pari sa Ginoo, ang mga kaliwat ni Aaron ug ang mga Levita. Og nagpili kamog mga pari samas gibuhat sa ubang kanasuran. Binsan kinsa nga nagdalag turong baka o 7 kabuk turong kanilo. Og nagtanyag sa iyang kaugalingon nga buot magpari, gihimo ninyong pari sa inyong Dios mini. Usa ang akong gipamatuod nga ang tanang pari sa RCC nangalagad demonyo kay klaro magkaayo ni. Making pari ninyo gapo wa gina malaray Paminaw sa sa ba? kaliwat ni Aaron, wa malaray sa kaliwat ni Levi. Layo sa tubag. Kayo di mo kadawat ang tubaga. Ayaw sa sapaw-sapaw di ka ng tubag. Tubag tubag. Balikon kong pangutana Ang 2 Kronikas kapitulo 13 bersikulo 9 naabad jud kay mabasa diha nga tanang pare sa RCC nangalagad sa demonyo suma sa imong tema naa jud kay mabasa wa. Ako masahon. Aron masabtan mo Pangutana. tayo. Ako mangutanag basahon ba nimo? Ang putana ba na kay mabasa da wa? Ako masahon ha. Dili na Aron masabtan mabasa mo. da wa. Mao gani aron masabtan na nimo. Dili tubagas ako na atay mabasa tanang pare sa RCC nangalagad sa demonyo da wa. Ang mga pari ninyo gapo ni diha sa kanang takluban. Kanasuran ba? Kanasuran. Muna. Oh, muna gapo nga. Ako ni pamatud ang tanang pari sa RCC nangalagas demonyo. Ngano man, ang iyong pari, wa mo na mga sa laray. Ay, sapaw-sapaw lagi diha kay ang iyong pagsapa-sapa, wa na iluna nga to sa na ay mabasa din nga ang inyong pari gapo na anding hinagyatak. Oh. Ito kay mabasa da tanang pare sa RCC o wa jud kay mabasa. Haom-haom lang nimo. Ay say mabaom, sabtag klaro oh. Dili wala Ginawi ba? Kay dili man sumalas masabot ning imo. Ingon ka sumala gyud Biblia. Ayaw Sumala ka sa Biblia. Atong mabasa ay pari wa tubag. Ayaw ko pangutan lagi nang utana ka nimo. This is not Pari wa tubag. nimo papel ang pagpangutana. Papel mo No gani akong kang gitubag pagpangutana na sa litra po litra diha nga tanang pare sa RCC nangalaga demonyo o imo lang ang maon hamaon. na. Atong basaon kay imo mo kung puso pagtubag. Ay mabasa ka. Ay sad basa ko pa mo basahon sa nimo. Ano ko ko lagi basaon or masabtan niyo pagayo. Ayaw sa sapaw. Ninyo ang mga pari sa Ginoo. Ay sapaw-sapaw lagi diha. Jesus dili mao nang imo. Ninyo ang mga pari sa Ginoo. Sa kinagingin lang nagiro ang mga Levita og nagpili kay na dili na mao kung pangutana. ay lagi sapaw-sapaw di ka po. Ay ayaw lagi paghebad-hebad diha kay ang imong tingog Imo ko yung maga. Huwag na sakto. Patuga-tugam di kay panggamit na tekstuham di kay mabasa. Karon. Ya, mo paliko ning pangutana ha, wa ko mangutana nimo basahon ba na nimo dili, kay wa ko mangutana basaha.
Naa ba jud kay mabasa diha tanang pare sa RCC o wa? Akong basahon gani, paminaw. Kaya ko kuha na ng basahon, ikaw kumutan nagbasahon nimo. Simpleng pangutana natay mabasa da wa. Ako basahon. Dili Gingin ninyo ang mga pari pangutana nimo basahon. paliwat ni Aaron o ang palita. O nagpili ka mo mga pari sa mas gibuhat Okay, makawa pa man. bisan kinsa nga nagdalag turong baka og pito ka buk turong kaniro o nagtanyag sa iyong kulong ngabot magpari gihimon yung pari sa Diyos na mini sana ro una kana inyong pari ang pabasa. hinimo ba og tao nga nias ka na surat Ano nimo og kana bang pare na mo hinimog tao kay wala man na Laro. Ha? Laro. Ang simple na kong pangutana, mabasa ba jud diha imong gigamit duha na ka teksto ha akong kuan dang tugo nimong gamit nga tanang mga pare sa RCC nangalagas demonyo da mabasa nimo da wa kay naa gani diri nangalagas demonyo mabasa ba nimo da o di naawa pangutana naawa mabasa ba nimo da o di wa di mo kay basa naa gani mabasa ako basahon sige basahan ko no oh tanawa ha tanawa oh si Jeroboam nagtudlo og laing mga pare aron pag-alaga sa malaran dito sa kabungtura ug sa mga demonyo naawa kaklaro ana papamino sa imong giingon nga Klaro naa na ka nangalagas demonyo ug baka Ay, sa sapaw. kanang pare nga hinimog tao nangalagas demonyo Sa sapaw ng tao ni. kanang pare ba ninyo nga hinimog tao Isa mapil ko kanang pare nga hinimog tao nangalagas demonyo busa kanang pare wala ra ba ta nagingon si imong tima nga tanang pare nangalagad og demonyo hinimos tao ayaw nabito na diha ang gigamit imong gibasa paminaw sa isig sapaw saan diha tugam mo kag debate dili ka kumao isa isig sapaw kay ma oh sapaw diha kay nagsulti ko agya imong paminaw ha paminaw ay sa i-cross examine sa tika nausam taong ka sa papagaon sa nga imong gigamit amin na aw naunsa man ning mapildi ka magsapaw-sapaw naman ka ato po siya isa may napilde ingon ka nga ginabit ako ilay pa Sa maklaro amin tika ganina nga imong nabasa. Karon imo dang ingon ka nga nabasa gyud. Nabasa wa. Paminaw sa ayo sa pare Ako na nabasa wa. Nabasa wa. Papili mo ang pagpangutana, papili mo nis pagtubag. Ako jud tigang klarohon aning gipanggamit imong teksto. Kay imo diyang daghana ra ba kay ni. Ang Dos Kronikas imong gibasa di ay akong pangutana mabasa ba jud sa Biblia nga ang tanang pare sa RCC nga lagad sa demonyo. Karon imong gibasa yung kana ay mabasa. Sa Dos Kronikas kapitulo 13:9. Ang pangutana kanang Dos Kronikas 13:9 nagingon ba diha nga tanang pare sa RCC nga lagad sa demonyo o wala gaingon diha? Wala. Ang akong Wala. sa paminaw, ang akong ginamit na teksto duha. Ingon Ang ginamit na teksto nga. Wala na. Dos Purikas 13:9. Na nangalagas demonyo. Na ang pangutana nako nimo. Naawa. Naawa. Ano kung girisbag ka nagpangutana nga di man Man kamuoyo ni akong tubat. tubag. Imo man kung gigamit ning Dos Kronikas 13:9. Oh. Sa ba? Tapos si Ayaw sa tipod 15. ingon ra ba kag wala? Naaoy na Sa ba? Basta matuli ko ba? Pati na sa ilig sa pa, no? Tingin sa pa, man daw gaon. Sige. Diyan sa Dos Kronikas 13:9, doon na ba jud kay mabasa diha? Imo bang nabasa diha karon nga ang tanang pare sa RCC nangalagas demonyo o wa jud kay nabasa? Ang Dos Kronikas 13, versikulo 9. Paminaw sa. Ay, sa lagi diya. Masambat naman kali ang natubag ko. Ang mabasa diha sa Dos Kronikas kapitulo 13:9 nga ang paris Ginoo inyong gihinlan. Unya na mga pari nga hinimo og tao nga nangalagan og demonyo. Okay, wala ko mangutana pare bas Katoliko hinimo bag tao. Imong klaro kayo ha. Imong pamatud-an nga tanang pare sa RCC nangalagas demonyo sa mas Biblia. Imong gigamit ng teksto ha. Dadyo kay mabasa da wa. Na, ako masahon. Okay. So imong gibasa. Imong gibasa. Asa na yung tao niya ako katbaron Sa karon Ako masahon, di ako masahon. May sa sapaw. Karon sa karon na to ni. Yung ka basahon. Kuning ni Ingon ka basahon. Pagbatong pamatasang pambansa oy kay aron dita makasuwag plus clearance nimo. Imong gigamit ang Dos Kronikas 13:9. Naabot jud kay nabasa diha nga tanang pare sa RCC nangalagas demonyo. Wa jud kay nabasa. Ato masahon ha. Ato masahon. Antay kag wa ha kay sige ha. Kaya ato masahon. Ay nagsig lablab diha.
Nagsige man tag patakag sulti diha. Oh, pero nang gipataka igor akong gakrusis sa amin Hinimlan nimo. ninyo ang mga pari, ay lagi sa akin nagbasa ko. Hinimlan ninyo ang mga pari sa Ginoo, ang mga kaliwat ni Aaron ug ang malibita, ug nagpili kamog mga pari sa mas gibuhat sa ubang kanasuran. Bisan kinsa nga nagdalag turong baka og pito ka bukturong kanero ug nagtanyag sa ing kaulin nga buot magpari. Gihimo niyong pari sa inyong Dios nga mini. Busa kining mga pari aga po ninyo nag-alagad siya og Dios nga mini ubang kanasuran. Klaro. Klaro. Kaya ang pari ka po. Klarohon sa nato ni. Yung pamatasan. Isa. Napubag pakulo sa usambot na minong ka. Klaro. Busa kini yung pari ka po ni adin his ubang kanasuran. Na adin Wala ko mga kana pare ba nabas ubang kanasuran. Ang kanang pare sa sisi mo na nangalagas demonyo. Kaya ni aman is kanasuran. Dili na may akong pangutana. Imo bang nabasa diha ron nga tanang pare nangalagad sa ang tanang pare sa RCC nangalagad sa demonyo? Nabasa nimo diha ron? Wa. Gani gibasa gid ako ron. Ade asa may imong nabasa gyud ang tanang pare nangalagad sa RCC nga. Wali ka kadungog ako Ako gibasa. magbasa ko no. Bebe ako masahon ha. Naghimo kamog mga pare sa ubang kanasuran nga nangalagas demonyo. Na lagi mabasa. Kina RCC ron Ang nangalagas sa demonyo. Di pa mino akong gingon litra po litra akong gingon. Nagingon di ko litra po litra. Ay ingon ka sa alas Biblia. Ang akong gibuwa mo litra po litra. May kakabalo mo sabot. Naon sa bentambog ka. Ikaw mo diri ka mo masabot. Di mo na ba ni giilisan. Hindi sa minako na diyan. Gipost sa public oy. Nga akong pamatud-an nga ang tanang pari sa RCC nangalagas di ko yung sumala po litra. Klaro. Lang ka. Malikan na to itong imong gikahiblaran ganina ang ingon ka nga si Kristo inyong pare pinaodlo. Para ko ang gilitok. Okay, imong gilitok. Unsang bersikulo hag kapitulo sa Biblia ang giangko ni Kristo na sa pare sa Seventh Adventist Church? Wala lagi ko magpamatuon nga si Kristo ni pare Imong gigamit lang na. ang akong gisulti sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 21 do na kita usa ka gamhanang pare wa ko magsulti nga si Kristo nag-angkon Imo na giingon. Ito lang tigang giklarify ug unsa ka tinuod nang naa. Ilang kasuko? Wala ko nasuko kay ang akong tekstong gigamit Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 21 do na kita usa ka gamhanang pare nga nagdumala sa balay sa Dios wa ko magpamatuod gapo nga si Kristo nag-angkon nga siya mo pare sa Adventist. Imo Sa mabasa na wa ginastima. Wa man di kay mabasa. Wa man di na stima unya nga nang imo nang gigamit. Di ako nang gigamit nga Sa pare patugatog ni Kristo. Hindi ka kamao. Mapayato na lang ni palungon ni tawag kay mura gid di na masipin ng imo. Ang akong teksto nga gigamit Karon sa mga pare. wa ka sa pabayin na lang pagtuga-tuga dire kay Ay mong sabot kay na helblad mga karon. sige ay na kay wala pili magadaan. Klaro. Klaro gapo, sunod nga topic, ako ingnon, ikaw nangalaga Ay mo. nagtipas kay hindi na mo. Ako kang gisultian. Wala pili Hebrehanon 10 bersikulo 21 do na kitay usa ka gamhanang pare wala sa balay. Tapos na lang pangutanan ning ako. Kaning 2 Kronikas imong gigamit 11:15. Unsa man yung mga pare-pare ni Katoliko o di? Pare Katoliko. Nakay mabasa ang Katoliko di wa. Okay. Ingon nimo nga. Bugal-bugal. Ingon nimo nga kanang mabasa ba nimo na ba na kay na ay paring Katoliko atong basahon? Mabasa wa. Atong basahon. Di na mo kay mabasa ang Katoliko ng palawa. Mo si Jeroboam og laing mga pare natin ha. Laing pa. Laing pare. Ang simpleng pangutana ba mabasa ba demonyo sa Katoliko o di? Oh, mabasa din nga pare nga nangalagas demonyo. Dili yung ka nga pare nagkatoliko ang pangutana mabasa ba na di ang pare nagkatoliko o di kay mabasa. Wa ko magsulti nga litra po litra RCC. Naay mabasa din nga mabasa ako. Asa, naay mabasa nga dunay mga pare nga nangalagad og demonyo. Ingon nga kana mga pare katoliko. Gisundan ti kasto pangutana. Asa ka taw? Kanang mga pare pare katoliko. Asa man mabasa na to diya ron, imo gigamit teksto gana pare katoliko. Nakay mabasa diya ba? Ang imong pangutana asa mabasa nga pare katoliko. Okay. Ang tubag mo atong nabasa na pare nga nangalagas demonyo nga ingon nimo nga pares katoliko. Nga ba kay mabasa pare ng katoliko ba? Gani nabasa gani nga ang pare Mabasa lagi ako may mabasa diya, babay mabasa naman pare ng katoliko ba?
Narikog kita pulit ka. Di, tubag na lang ko. Ay, samtang kamo simang magka. Nakay mabasa diha wa. Ako ko ni mangutana nimo be, makatubag ka ba be? Ano ang kang gusto magabalos nga ako may Be, nangutan. mabalos to. Mabalos to. Eh di man ka mo uyan sa kong tubag. Di kayo matubag, di kayo magpapatanon. Be, Kung be. ano yung isa, lahat na lang yung balungon. Ano naman, bildi naman kang daan. Huwag di kayo mabasa, patuloy magaingaw na yung mabasa. Kung ano, balungon na lang nato ni. Ha? Kaya di makabiki naman ka. Tubag, paminaw. O di ka mo yan sa kong tubag. Ako yung mangutana nimo. Layo na kina, ayaw na. Haya, Di, pildi na. be, mangutana ko nimo. Ayaw na, wala mo ito. Wala ka, kapitulo. Akong gipangunaw. Ay, samday kang debate, wala ba ka kamauday? Ikaw mo di ka mo, be. Mangutana ko nimo. Kasama, di ka tubag. Di ka mo tubag. Kaya salamat na lang, og mayong Ano sa Berada sa pagtuo.